Kami sa una, among tatay mananagat. Magbuntag ito siya dito kay mangisda man. Kanang manghod si Loloy Roger. Og dili managat si tatay, moadto na siya sa katunggan, manguha og kanang mga alimango. Iyang lutoon, dayon sa garahan gyud ipaniud to gyud namo nindot pagayo ganahan gyud kumukaon na to yang nilubihang alimango. Si Manoy mao gyud usa sa mga kaabag ni sa among ginikanan ni tatay. Sa ulitaw pa may dinemi magkuan may managat. Kuyog may sa among amahan kay managat na among amahan. Puli-puli limig kuyog aron pud ba nga na among panginabuhi. Kay pobre gud may sa among kagikan. Dako gid siya og gitabang tungod kay ang panagat swerte-swerte ra biya no. Lisod gid pud ato nga time kay ubay-ubay gud mi. Siyam gud mi ka managsuon nga gibuhi ni tatay nga gibiyaan na siyahang kapika sa kinabuhi. Adlaw magabi is tatay managat kay kanang among kamanghuran kay gigatas manak. Gatas ra gyud ang akong gidak-an samtang gipakataw ko sa akong inahan nga intaliwan pod kay ako may kamatyan mo na nga sa panahon sa pagpanagat silang tatay ug si Manoy. Dako pug tabang si Manoy sa among ginikanan. Tala ato tas dagat kay tagbot ang tatay doon ato ta mamahaw doon unas pod manghinhasta. Dayon mananom pud siya kanang kamote, mananom pud gyud siya og apale. Mag-harvest siya sa iyang tanom nga apali ug ubi. Yun ako'y tagdala sa iyang hinarvest doon na mo dito sa among silong kay ang balay sa una habog man sa ilalom pinsa at ibutang tong iyang mga tanom-tanom kay kugihan kay tong magulang gyud. Nag-abot kami diri sa bukid noon kay gisugat man kami sa tong igsuon ni sa akon bana nga makadto kami diri kay nauna naman sila diri. Gisugat nila kami dito sa Negros nga maadto diri sa Mindanao. Primero na mo nga pag-abot diri na kaingin ba si tatay nila. Maglimpyo sa uma. Nakapatubas kami dako-dako nga humay. Nay opportunity diri nga mobalhin sila diri kay ang mga yuta sa una diri once ikaw ang maghinlo imo naman gudayon tungod sa kabukid pa ba wala pay nag kanang occupy sa mga area. So mo na nga pag first gyud nila nga anhi diri nakayuta gyudayon sila. Pero ang ilaha gyud pagpaningkamot is farmer gyud sila.